Kisa man? Maguwag. Maguwag ni Romel. Isi tapos. Karon pati pa mo. Kasi pa nga sa maguwag ni Romel ay. Roland. O si mo apuan ni Romel na apelyido. Aboy mi managbanag. Ha? Aboy mi managbanag. Aboy mi banag-banag ang apelyido sa apelyido. Aboy mi ang middle name. Ay si ang ikaw pangani mo? Ha? Sige lang, ikaw may interview, di ba na magsuon? I see. So, pila ka tuig din ay? Pila ka tuig? Tapos? So, dili ka nagpuyo na? Okay, labi magbantay, libod ya. Pero, asa ba mong ahang ka nagpuyo yun? Gawas Asa nga gawas? sa Alison. Alison? Siyempre paano kas gawas dili San Roque gihapon? Oh, bago pa mi nag-apang dito. O pay buwan. Kaya nag-antos ko sa buwan o ada hangin na mas kay ko pagida nga wa may balay. Ay, see. Kaapang anak trabaho sa kumana kay Pilo na 50 ramay. Si mana anak. Kaya ari ko maghiga. Trapal ko. Nakipanawagan ni Romel nga magha. Nakipanawagan ni Romel. Nay. Romel. Luwasay taon mo ginahan, Romel. Bago magbino ang feel. Nagamay may doon ko di mo. Kada si Romel, o sundin trabaho ni Romel? Libot na nga sa kabilya. Kanya po gisutihan, libot na sa kabilya. Kastilan mga igala. Si nanay, no? Ang inahan ni Romel. Nabakay, o sabay sulti ni mo ka Romel? Nagmamatay ko. Pinaitid ni Romel ay? City. I see. So Romel, asa naman ka Romel? Sumon ang maong Cebu mga ka-super, matungura. Iyong nakita no ang kani maong Cebu sa kong sa kong sa kong gatubangan. Kini mao Cebu o methamphetamine hydrochloride na sakbit sa inahan sa target banta ag mga ahente sa PDEA 7 nagtuga ang kining inahan dunay knowledge sa maong sa maong kalihukan sing anak. Sumani situation karon nga mga Cebu ang kaning nasagpit nga duha ka mga dagkong bulto o kaning extra extra medium or medium o extra large no nga methamphetamine hydrochloride ang nasagpit mga ka-super sa to gayud